Guys, naaday tay ko andiri guys. Ang tawag na mo ani kay uyaping. Pero ang sa uban ani mushroom. Ya sa mo ani kay uyaping guys, kay turok man ni siya sa kanang guso agi sa shimbird. Ano siya oh. Puti. Ya. Puti na ni siya kay ugasan man ni siya pero ang color gid ani niya guys kay gray. Kani siya nani siya gray ang color. Kani oh inani gray. Naniugasan naman siya nya naghiwa na sa uglamas ug bombay kay lutoon sa akong anak. Magluto sila og uyaping, itawag og mushroom. Sa turok ra ni siya sa guso, kanang guso sapal ba nga guso gikan sa shimbird. Nya karon magsugod sila og luto siya ang akong anak nga laki ang muluto kauban niya igagaw. Nya kan siya si Adrian. Sana po Adrian. Sila mo'y nanguha ani nga uyaping. Money guys, kilunod na nila ang lamas. Money akong anak nga si James ang nagluto. Nya si Angelo pod guys, kay mo apil pod siya gluto o siya naggunit. Nya ilunod na pod na ni ay Kuya Angelo kay mo apil man daw siya og luto. Ilunod na ya. Kay kuha ng bibi o kayo ng bibi. Ilang luto for today is uyaping. Gitawag ni uyaping sa amo. Comment below kung unsay tawag niyo sa inyo haani guys. Kay kani siya guys, turok ni siya sa guso. Kanang agi sa shimbird, kanang pabrika bitaw nga nagkuha og guso kanang himog jelly, langgana, mga plastic inana. Ang sapal ana guys, gilabay diri at bang samon. Mani siya motorok. Limpyo gini siya kay ikan man sa gusto. Ya, butangan dayon og isuning sa akong anak. Kay giganahan man sila mo kaon ani adlaw, muning nanguha sila karon. Labi nating uwan, dali ra man ni sila manggawas kaning ani nga klase nga kuan. Pero sa uban ani guys, uhong, pero lahi to ang uhong kay ang uhong lapad to siya dako. Dako payong-payong. Na kani siya gamay man ni siya nga payong-payong ani niya. Na sunod dayon ang patis. Patis ang sunod. Nya kay ukayon din na siya hanton maluto, mubas-ubas iyahang sabaw. Arira takuto guys. Kay pabuton tani nga maluto ang ilahang sudan. Bye-bye. Bye-bye. Karon guys, kay nangaon na po sila sa ilang luto. Tabangan nila ilang gisawa ng ilahang giluto nga kuan. Ginisal nga uyaping. Nahaya, nangaon. Tabangan nila og kaon, gisawhan nilang tulo. Sila ang naglutuan na nga sudan nila. Sila po'y nanguha. Lingaw kay silang kuan. Ilang pagkaon gisawhan nila, lami kay ilang kaon. Ug ari la takotob. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you for watching.